Dili garantiya sa usa ka alagad kay nangalagad siya, kay nagserbisyo sa simbahan, nagserbisyo siya sa katauhan sa Ginoo, exempted na siya sa kanang mga kasakitan o sa mga challenges na aghapon. Pero mao na ang mobadbad gid aning tanan kung unsa ka ka-committed sa imong serbisyo, unsa ang gugma sa Ginoo nga imong ikapakita. Ako day si Rabbi Bratso. Mas naila ko sa tawag nila sa ako adri kay Brad Loloy. Nagsugod ko itong 2009 kung ako na sayop. So murag mo abot na ko og mga more than 15 years na sa pagpangalagad sa simbahan. Usa to sa kaimbitasyon sa among BPC officers kaniadto. Nga gi-invite ko niya kay pasudlon ko niya sa pagkali minister. Unya netong panahon na, wala ko'y kasinatian, Pero, ang kadasig, murag, pag-invite nila sa kuha, murag, diha ba automatic nga naabot ang kadasig nga, di na ko ma-explain o anong gibati kung ingon itong kadasig. Ako ning nasabtan nga kining tanan, katong pag-invite sa among BPC officer, kuan dito siya, tawag dito siya sa Ginoo para himuon ko niyang tulay gikan sa pari, padong sa simbahan, padong sa katauhan, or mga sa simbahan, padong sa iyang katauhan. Kining pagpangalagad o ang pagpanarbaho sa akong gituuhan, dili ni siya kompetisyon o dili ni siya dapat maglumbaay ang duha. Kay, although ang pagpanarbaho, panginabuhi, pero ang pagpangalagad, mao ni siya muhatag og balanse sa atong espirituhanon nga kinabuhi sad. Mabalanse ra gyud kay kung dunay conflict usahay ang atong pagpangalagad ngadto sa atong trabaho, ato lang yung i-istorya lang o asa dapit ang pwede natong i-adjust, atong i-adjust. Doon na tayo mga experience atong pag-aalagad nga pwede natong mada sa atong trabahoan. Doon na sa tayo experience atong gitrabahoan nga pwede natong mapambit sa simbahan kung asa ta nangalagad. Dako kayo nga grasya, dako kayo nga responsibilidad ang kining mahimo tang usa sa mga anang extraordinary ministers of Holy Communion. Kay dili lang ba pulong kundi ato yung gidala mismo ang kining lawas gyud mismo ni Kristo ngadto sa kabalayan, adto sa mga masakiton. Usahay kini atong pag-alagad isip sa kali minister kinahanglan sad nga dunay gitay limpyo nga kasing-kasing. Dili man gud pwede nga mga lagad ta sa gawas unya dili andam ang atong sulod. So munang kinahanglan gyud nga ako personally ako ginang gi-practice kanunay nga doon na jugoy personal gyud, doon na gyud panahon para sa akong personal nga mga pag-ampo. Unya kanang pag-atin og misa kinahanglan di gyud nato na mapalta kung wala lang gyud ako kay nga hinungdan. Kining magpakalawat ag masakiton kay di lang pila ka higayon, daghang higayon nga ang masakiton kung dadaan nato na sa hostiyas dito silang balay, dan mo data dito sa lawas ni Kristo sa ilang tagsa-tagsa ka katri. Unya inighuman, magpasalamat sila niya. Kini yung po nga ilang malitok kanang mayon sila nga salamat kay Brad, wa gid ay ko pasagdi sa Ginoo or wa gid ay nagpalayo ang Ginoo nako. Gitaghaan lang gyud ko niya og kanang murag sa iya pa murag trials nanto sa kinabuhi ang iyang gibati. So muna nga, magpasalamat siya niya. Anang panahon na, murabag tungod kay gigamit ang instrumento sa Ginoo nga nakapahatag ta o nakapaabot ta sa lawas ni Kristo ngadto nila. Murag lahi ang atong bation nga kalipay. Murag satisfying kaayo ba nga makapaambit ta ngadto sa uban. Bisan gani sud sa atong panimalay, no? Doon magsugod diha ang atong mga challenges sa atong pagkaalagad. Bisan diha sud sa simbahan mismo, makasugat ta diha og kanang mga usahay makaingon ta nga babag.
Bisan diha sa pundo kung asa ta nagpasakop, doon na sa mga kakulian diha. Pero kanang tanan kung ato na siyang hatagan o gibugaton or ato na siyang tagdon, posible mo na hinungdan nga makapaluya na to. Muna nga ni atong pagpangalagad, kinahanglan kini siya og kanang gugma ba? Gugma sa Ginoo. Kay kung wala ta ani, posible maluya kita. Nya kadto tanang mga babag, posible adto ra gid ta motutok kunya didto. Ang grasya sa Ginoo, di man gid nato pwedeng paliton, di man gid nato na pwede kabugtian bisag unsa nga bahandi. Mao na nga dili garantiya sa usa ka alagad kay nangalagad siya, kay nagserbisyo sa simbahan, nagserbisyo siya sa katauhan sa Ginoo, exempted na siya sa kanang mga kasakitan o sa mga challenges na agyapon. Pero mao na ang mubadbad ra gid aning tanan kung unsa ka ka-committed sa imong serbisyo, unsa ang gugma sa Ginoo nga imong ikapakita. Daghan ang higayon nga murag ma-discourage ta kana makaingon ko sa una nga murag walay nakakita sa atong effort na walay naka-appreciate sa atong gihimo kay dinhi dili man lang ang akong paggali-minister na akong gihuptan kaniadto na-appeal na involved ako sa PPC no. Pero mao lagi na kung ato tong hatagan lagi og gibug-aton katong mga discouragement katong masugatan, mao lagi na posible mo to'y magtukmod na to or mahunong ta. So daghan tag masugatan gyud nga ma-discourage ta. Pero ato ra ginang malabngan ra gina nato tanan. Malabngan pinaagi pagampo ra gyud, ampo kanunay. Usa sa nakapadasig nako tungod kay nakita nako dinhi ang tinuod gyud nga kahulugan sa akong kinabuhi. Kanang lahi man gud ang kalipay nga imong makuha dinhi. Lahi gud ang kalipay kana bang bisag naalay mga masakiton nga mo smile nimo inig-abot sa imong balay murag nindot na kay murag nagpasalamat sila sa Ginoo tungod nato ba murag gigamit gid tang tulay sa Ginoo para maabot ngadto sa katawhan ang iyang grasya. Padayon lang kita usahay bation tag kaluya, usahay ma-discourage ta, pero kanang tanan apil gina sa proseso sa pagpangalagad. Kay kung mangalagad ka nga kanunay malipayon, muna giingon nga wala ka nangalagad sa Ginoo, nangalagad ka para sa imong kaugalingon lang. Muna nga usahay bisan gani ang kanang mga schedule nga imong sundon, kung ang imo lang kabubuton, posible dili na mong schedule nga imong gusto. Pero tungod kay nangalagad ka, kinahanglan atong buwagon gyud diri ang alagad ug unsa pod ang voluntaryo. So dili ta volunteers kundi alagad kita. Na kung unsay panginahanglan atong tubagon. So sa tanang mga nangalagad ug sa gustong mangalagad, padayon lang gid mo sa iyong tinguha, sa iyong panghandoy nga gusto mo mangalagad. Kay usa ka adlaw ni ana, tawgon ra gid mo sa Ginoo. Paras nako. Ako wa mo ko nagtuo nga adtong panahon na adtong 2009 gitawag ko niya aron mangalagad sa simbahan. So maabot ra gyud na nato ninyo nato tanan.